Hello mga kahugot. Naa lang ko'y share ron ba. Naa lang ko'y tips ihatag ron. Katong way mga uyab bitaw karong Valentine's. Kato. Paminaw mo. Ang buhaton niyo mao ni karong Valentine's. Puyo og balay. Puyo og balay. Kaysa magsuroy-suroy mo, magsiksik lagi ka Valentine's, single kang ngita kag single. Tan-aw nimo na yung single. Ah, kani, dulon ni nimo. Pagduol na dito gihulat. Ah, mabukbukan nung kasa. Uyab ato. Taka lang ka. Ah, bukbukon nga mabunog mo. Valentine's Day kag bunog. Na isa pa. Suroy ka, suroy lagi kag mall. Ah, kay ngitag section ni nang atong mga park. Pag adto ni, may kitaan ka sa mga amigo nga nag-date-date, mailhan anong kag wa kay ka-date. Oh, lain kayo. Nya, panalitan, suroy na pud ka. Kay ngita na pud lagi ka. Pag tan-aw nimo, sus, masakitan lang ka. Kay si crush nimo, na ka-date lain. Ay sus, Ginoo. Ano gingon nga, ang buhaton jud tama, puyo kag balay. Pag untop jud February 14, atubang ka sa samin. Ano ni mo kukulingon no, ala? I love yourself.